Mahinayon na gyud karong Lunes ang debate sa mga kandidato din sa Cebu City. Sige organize kining maong kalihukan sa Integrated Bar of the Philippines. Taon-taon nga sukad may nahitamong debate sa mga mayoralty candidates sa syudad sa Sugbo. Aduna hinuoy pahinumdom og mga lagda nga ipatuman ang organizers nga gusto nilang tumanon sa tanan. Ani ang report ni Nico Sereno. Gipahibaw sa IBP Cebu City Chapter nga mahinayon na karong Lunes ang debate sa mga kandidato. Gilusad nila kini aron mahatagan og kahigayunan nga makaeksplikar sa ilang posisyon ug baruganan ug makatabang sab sa pagpili sa katawhan. Kumpirmado nga mutambong sa kalihukan sila si incumbent Mayor Tomas Osmeña ug Vice Mayor Edgardo Labella. There might be about 12 to 15 questions that we will ask them. After that, each candidate is entitled to ask any other candidate that he would like to ask to. That candidate will be given 5 minutes to answer that question, and then 2 minutes for rebuttal. So for the other candidate. So that is where the debate will really happen. May mga palisiya nga gitakda ang IBP kundiin may mga tickets nga ihatag sila sa isig ka kampo. Gidili ang pagpanglawgaw sa mga supporters sa kandidato aron dili magubot ang kalihukan. Any debate can really make or break a candidate. As especially that Cebuanos are very intelligent voters. They really look at how their leaders would be. No, especially when they're pressed in tight situations like these. Gipahibaw ni Oliva, giimbitar ang tanang kandidato pagkamayor o bisi-mayor, apan dili tanan ang mitubag sa imbitasyon. Sa pagkamayor, gawas nila ni Osmeña o Labella, may lain pa nga mga kandidato nga mga independyente nga magpapili sab sa eleksyon. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.